Oh, tarong boss, bossing boss kay makita na sa tiyo kalibutan. Ayun. Abot kay Amerika. Nag-live. Ah, anak. Gari apilo terus gari. BP na magari. BP. May dua ron. Ato ko to syudad, yabi na huwag na dua na bisa mo dito. Ano pa lang nag-deliver? Dari suga Bert, ni suga. Na. Ito. Ah. Gari oh, yun na wala. Wala taran? Oh, naman. Wala. Tatakos lang diha, ma'am. Triple na nga to ba? Guys, open guys. Double triple ba? Hi, ma'am. Hapon diha. May nalagay, libre ka no niya. May tayo iya sa lanli diha. Guwapa na. Bapa kayo bapa. Kila mo. Bundiri. Rato ni ka. Wala iya makikipinguhan. No video pa sa doon. Wala ka kay bawo nga vlogger ko ron kagbong. Maayo pa. Lang nang tigluto giapil pa jud. Pila apol kay sa gari. Ay mo naglag ako ida sila. Ay kumidya na kay abot mo hilay nasod. Lawa na unsa naman na imong nga. Korte. Ako sa Pasigluto na alam. Sa Inbis ra. Inbis ra. Nasi Inbis bulo. Yo, balik na akong vlog di ba? Oh, makasapi ko ako. Kayo nung tumagber. Asa?